Ako pa nimo jam no ang imong buhaton. Maglakaw ka sa matarong nga dalan sama ni akong gihimo karon. Puti nga balas, limpyo, ug presko nga nature. Mauna inana jud ng mga walay sala, malinawon dili sama nimong makasasala, gubot pasalukot ang imong paminsar og pangutok. So inani jam, kung maabot kag Europe, inani ka, hamugaway ang imong panghunahuna ug ang imong panginabuhi. Dili ka Mr. Mangdaot pa sa ubang tawo aron lang makakwarta. Aron lang makadawat og maleta, unya human, inani kanindot ang nature jam. Oh, naa kay ingon ani jam. Wa pa kakaari diri jam. Pag bag-o na jam, maluoy ka.